A day in thy courts is better than 1,000. 1,000 what? 1,000 days. So he says, one day in God's courts is better than 1,000 days anywhere else. Let me put it really simple. Here's what David is saying. Nga duol ka sa Diyos. Mas maayo pa sa usa-ka-libo nga adlaw sa bisan asa laing dapit. There is joy that comes from being close to God. Naikalipay nga magikan sa pagkasuot, pagkaduol sa Diyos, nga magikan sa pagkamatarong uban sa Diyos. There is a joy, listen to me now, there is joy na ikalipay nga maong resulta sa pagkaduol sa Diyos. And you listen to me, this world does not know anything about it. Kining kalibutan, walay idea kabahin niya ng klase sa kalipay. And the sad truth is, daghang Christians walay idea kabahin niya na pud. David said, hey, let me tell you something. Ako sulti ninyo sa kamatuoran. I've been close to God. Ako nagkasuod, ako nagkaduo sa Ginoo. Huganan ko, musulti nimo. One day, just one day of being close to God is better than 1,000 days anywhere else. And may I say this morning, David was 100% right. Tinuod jud na. Tinuod jud. There is more happiness in one day of being close to God than there is in 1,000 days of playing with the devil. Mas dako pa ang kalipay diha sa usa-ka-adlaw sa pagkaduol sa Dios kaysa tanan kalipay diha sa usa-ka-libo nga adlaw sa pagdula uban sa yawa.